kalit lang pinaguli ang Ginoo manggabawi butang yutan mga kay magugman sa lainan daghang nangandun sa bandi apan si Jesus akong giniguri kay sa kaniking kinabuhi ang Ginoo magabawi. Ilalayo na Ginoo ay so. Amen. Ingon ana ang kahimtang sa kinabuhi sa tao. Sa kalit, bawiyon sa Ginoo atong kinabuhi. Busa kinahanglan mahimutang andam. Amen. Daghang nangandoy karon sa bande, pero hinumdumi, talikdan ra rin nato. Talikdan ra rin nato bisan unsa pa kadato. Bisan unsa ka pobre. Biyaan ni nato inigbawi na sa kinabuhi. Busa kinahanglan yon nga mahusto ang atong pagpili. Kining Ginoo mo yung atong pilion. O mo na napili sa atong igsoon boy ang Ginoo. Wala siya magsapayan, unsa yang kahimtang, pobre ba siya?